Mga kapuso, karong naka-quarantine, mas daghana ang nahilig sa baking. Busa atong dungagan pa ang atong kahibalo sa pag-bake ug lamiang customized o themed cakes. Kauban ang pastry chef nga si Pamela Lorenzo Kapilitan. Ma'am Pamela, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? May buntag, Sir Argil. May buntag sa tanan natong mga kapuso. Okay lang po, sir. Kamusta mo, sir? Okay ra sab kaayo mi dinhi, ma'am. It's good to hear nga okay pug ka. Ma'am, paunsa ka nagsugod sa imong pagkahilig sa baking og nag-eskwela jud ba ka, ma'am, para makatuon sa pag-bake? Actually, sir, nagsugod gid ako ang interest sa baking when I was in high school. Kaya ang akong mama, sideline po niya ang baking. And nag-customize po siya ng mga wedding cakes, birthday cakes, or any other cakes for special occasions. Tapos ako yung assistant. There were times also na kapuya na siya mag-bake, so ako iyasang di nakabake, tapos hulan lang ko niya after. Well, actually, nag-eskwela gid ko, sir, when I was working. During weekends, nag-enroll ko mga workshops para dili po mag-conflict sa ko ang job. And as soon as I decided to resign from my job, nag-enroll gid ko og diploma class. For me to learn the basic principles of baking, learn different techniques from the different chefs, and also to enhance my skills. Ma'am, paunsa nakatabang sab katong natun-an nimo gikan sa imong mama nga mga ideya sa pag-bake, no? Hangtod sa karon nga ikaw na gyud ang naga-bake og mga cakes. Actually, sir, akong mga recipes came from my mom pagyud. So mo nang trade secret na gyud na siya kay before daghan na gyud na siya mga clients. So ako alam kung gimana iyang mga recipes niya. I-tweak lang nako, gibutangan nako a little twist sa input nga ma-share nako. So it's a reflection of my personality as well. Ma'am, paunsa ba nimo gina-conceptualized ang mga disenyo sa customized nga mga cakes? Ang conceptualization, sir, magdepende gid siya sa preference sa client. And most of the time, ang client na nagigit sila ay preferred theme in mind. Usahay, magpadala sila pictures. So, ang akong ginagimo, mag-suggest lang po sa color combination, mag-tweak ko sa design, and then, diha magawas ako ang creativity in each and every cake. So ma'am, unsa ba ang sekreto sa lamiang cake ug paunsa nimo masiguro nga ang taste ug moisture sa cake nga gusto sa imong client mao jud ang imong ma-achieve? Ang sikreto lang yun, sir, is consistency. We all know, sir, na in baking, everything is measured, weighed. So, kung naigamay palpak, mo gawas yun na siya sa outcome sa inyong cake. It might be on the texture or the taste sa inyong cake. Tapos, I also believe, sir, na kanang mga storya dun sa mga kapituwangan na if you cook, na happy ka, and then you love what you're doing, mo reflect po na siya sa imuhang outcome sa imong minuto. So here at PAMS, since it's my passion to bake, I also put my love in each and every cake nga akong ginahimo. Plus, gamitan nato og premium ingredients, sir, unya. Dili po ta magtipid-tipid sa atong ingredients kay para ang outcome sa atong cake lami cute. Og karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Ma'am Pam ang iyang pag-bake og lamiang cake nga pwede sa himuon sa atong mga kapuso sa balay. May buntag sa tanan, may buntag mga kapuso. Sugdan na nato karon ang paghimo sa amoang customized cake gamit ang ang isa sa bestseller na cake, ang moist chocolate cake. So karon isip na nato ang ato ang all-purpose flour. Karon i-mix na nato siya tanan. Dapat well incorporated tanan dry ingredients para sabay-sabay ilang tubo. So karon i-mix na nato ato ang fat and our egg and other liquid ingredients. So we will start with the oil, tapos ato ang egg. I-whisk lang nato.
While mixing, gradually i-add na nato ato ang hot water. So karon i-transfer na nato siya sa mga baking pans. Ang akong ginagamit normally is the 8x2 size sa baking pan. So while waiting sa atong cake nga maluto, mag-start na taghimo sa ato ang buttercream frosting. After 45 minutes, i-check na nato atong cake kung luto na siya. So natay gi-prepare na daan na chocolate ganache. Kuan lang ni siya, it's a chocolate compound with all-purpose cream. So karon magsugod na ta og decorate sa ato ang cake. So kani akong gigamit is edible paper with edible print and fondant. Mao na ni atong finished product mga kapuso, ang atong at home with GMA Regional TV customized cake. Wow, grabe! Makatulong laway yun no ang kalami sa gibake nga cake ni Ma'am Pam. Bitaw, daghang salamat Ma'am Pam sa pag-share sa imong sekreto sa baking. Kini ang At Home with GMA Regional TV.